storya tonight para sa atuang FMR Bedtime Stories. Mayong gabi nimo diha DJ Kimyat. Itago lang ko sa pangalan nga si Mara nga taga Labangon. Ang lalaki DJ Kimyat, dito lang na ako hatag ng iyang tinuod nga pangalan kay basin niya or di na lang ko muhatag sa akong tinuod nga pangalan kay basin niya og makadungog ni ini DJ Kimyat, basin makaila siya, basin makahinumdum siya kung kinsa ko ug unsa ang amo ang kaagi. Human sa tanan nga iyang gibuhat sa ako a DJ Kimyat, tingali DJ Kimyat murag wa na siya'y ikahadlok nga mawala. Murag okay ra niya ang tanan, bisan pa magsakit na kaayo para nako. Before I want to share my story DJ Kimyat, I would just like to let you know nga dugay na ko sigig pamati sa bedtime stories kada gabi sa di pa ko matulog kani adtong naa pa ka sa MOR. Gani DJ Kimyat, usahay mo hila ko together with the story of your letter senders. Imo jung tingog ang akong tigpakatug DJ Kimyat samtang naminaw ko, usahay maghangad ko, magtan-aw ko sa kisame sa akong gamay nga boarding house diri sa Labangon DJ Kimyat. Usahay DJ Kimyat makahuna-huna ko nganong mas dali man para sa uban ang mahimong malipayon. Kanabitang giingon nila nga, bakit ang hirap maging masaya? Samtang ako DJ Kimyat murag kada higayon nga mutuo ko sa gugma, maupod ang kada higayon nga masakitan ko. DJ Kimyat, without any further ado, I would like to share my story. Og sharing this story DJ Kimyat is sharing my experience. Dili para maluoy ang mga tawo nako, kundili siguro basi naapoy laing babae nga makadungog DJ Kimyat ba unya makaingon sila sa ilang self nga tao sakto jud si DJ Kimyat, sakto jud na si Mara, husto na undangon na tani. Kay sa una DJ Kimyat, wa joy nakaingon ug ingon ana para sa akoa. This story is about me and Andre. Nagkailami ni Andre, 7 ka tuig na ang milabay. College pamiato DJ Kimyat sa usa ka ilado nga eskwelahan diri sa Cebu City. Eskwelahan para sa mga kwartahan DJ Kimyat labi na college. Nakaila ko niya sa may pasirokan or putokapihanan diha sa may Pidel Rosario kaniadto. Katong panahon na, simple ra kayong kinabuhi DJ Kimyat. Ang problema ra namo DJ Kimyat, unsay sudanon nga mag-igo sa budget, sa allowance, asa mangita og pangbayad sa projects, ug unsaon paghuman og eskwela nga dili mahagbong. Si Andre DJ Kimyat, siya ang klase sa lalaki nga dili kaayo or dali kaayo makagaan sa imong pamati. Kanang bisan og kapoy na kagikan sa klase, basta makita nimo siya DJ Kimyat, happy dayon ka. Happy siya nga pagkatawo. Sige siya katawa, sige ra siya storya, tabian ka istanan ni DJ Kimyat, murag di mahuddan og storya. Ug kahibaw ka, og kabalo ka ng mga tawhana nga murag kahibaw ka ayong mupafall. Kanabitang ipafeel sa imuha nga special ka, maugid na si Andre DJ Kimyat. Mao to, speaking of fall, di na fall good ko. Kani atong uyab pa mi, sus DJ Kimyat. Ambot lang ha, di lang sa panghinambog DJ Kimyat, mura jud og salida ang amo ang relasyon. Sa sugod jud DJ Kimyat, makaingon jud ko nga murag ako jud pinakaswerte nga babae sa Cebu. Cebu lang ha, di lang sad nang tibuok kalibutan kay murag assuming masad kay ko sa bagay. Kada Friday DJ Kimyat human sa klase nako sa akong last subject, paabuton jud ko niya diha sa may lobby sa among eskwelahan.
Maglakaw mi padungkulon, mangitag barato nga kan-anan kay pareho man ming nagtipid nga mga estudyante. Maabot mi DJ Kimyat usahay diha sa may Freedom Park. Mamalit mi og banana Q kilid sa USJR ug usahay mga unsad mig pungko-pungko sa Fuente kani adtong barato pa. Usahay mag-share mig duha ka puso sa usa ka barbecue sa may Larsan kay lagi gatipid mi. Ug bisag gamay ra among kwarta ato DJ Kimyat murag kumpleto na kaayo ang akong kalibutan tungod kay siya man ang ako ang kalibutan. OE. Okay, badayon ta. KJ kayo, di ba? Kuan kay ko KJ ko sa ilang relasyon, guys. Okay. Padayon ta sa unahan. Nayo sa kagabi DJ Kimet nga di jud na ako makalimtan kay kusog kayong uwan ato. Unya wala mi payong. Nagdagan mi gikan diha sa may Jones Avenue hangtod sa may waiting shed. Kana bitong diha sa may cap. Sige mig katawa. Pag abot na mo dito DJ Kimet, basa kaayo mi. Nitanaw siya nako DJ Kimet ug ingon siya nako. Kung mahimo lang, gusto ti kang kuyugan hangtod tiguwang nata. Yak. DJ Kimet kay baw ka anang moment nga makaingon ko mutuo jud ko nga kami na jud ang forever. Mo gyud gibati na ako DJ. Maunang pagkahuman ato nga gabi mas na fall pagyud ko niya. Wala ko magdahom DJ Kimiat nga ang tawo nga akong gihimong pahuway maupo dayang mahimong hinungdan sa ako ang kakapoy. DJ Kimiat, mag-date mi sa IT Park bisan mag-share mig usa ka milk tea kay kulang sa budget. Maglakaw mi diha sa may Plaza Independencia, padulong diha sa may kanabitang Murag Boulevard sa may SRP kay mananaw mi sa dagat. Usahay magmotor mi padulong Busay aron mo tan-aw sa city lights. Pero dili mi manulod og tops DJ Kimiat. Aron murag kalasangan sa kilid basta makita na ang city lights. Diha na lang mi. Ug kada adto pud namo didto DJ Kimiat, muingon siya nako. Mara. Puhon Mara. Puhon. Ug ako pod. Motuo pod ko. Gugmaan biya ko. Kay kung gihigugma ka sa usa ka tawo or kung gihigugma nimo ang usa ka tawo, natural man sad siguro DJ Kimiat no nga mutuo ka sa iyang mga saad. Pero DJ, ako nakahibaw na usahay ang pinakadelikado nga butang dili di ay ang bakak kundi ang paglaom. Oh, I like that, no? Ang pinakadelikado nga butang kay dili ang bakak kundi ang paglaom. Kay kung magsigi kag laom, basin naguba na ka. Nga bisag sakit gihapon, magpabilin gihapon ka. Sa among unang tuig nga uyab pa mi, okay pa man ang tanan DJ Kimet, pero as always, hinay-hinay man good nga mausab ang tawo. Di man kalit, di man kanang usara ka adlaw pag mata nimo lahi na dayon siya. Hinay-hinay ra DJ Kimet. Hinay-hinay ra siyang nausab. Hangtod sa wala ka kabantay DJ Kimet nga ikaw na lang di ay ang pirming gagukod. Nagsugod siya sa mga simple nga butang like di siya mutubag dayon, medyo nagdistant na mi, di na kami magkuyog, usahay mag-date mi pero pirmi siyang nag-cellphone. Ako, sige ragtanaw, samtang siya sige rag-type. Ug bisag klaro kaayo nga naay problema, ako gihapon ang mangayog pasaylo, labi na kung mag-away mi. Usa ka adlaw DJ Kimet birthday sa akong mama. Naghikay mi ginagmay sa among boarding house sa Labangon. Nagluto kog pansit og humba, bisag gamay ragod among budget. Giingnan ko niya nga moadto siya kay birthday lagi sa akong mama. Naghulat ko niya DJ Kimiat, alas 6 sa gabi. Nahuman na lang og kaon si mama. Nangulhi na lang among silingan. Nabugnaw na lang ang among pagkaon ug nigahi na lang ang mantika sa humba. Sige gihapon kog tan-aw sa gawas DJ Kimiat, sige atang sa kalsada kung naabay mohonong nga motor. Mag alas 12 na lang sa gabi. Wala joy Andre nga ni patimaw. DJ Kimiat, kahibaw ka? Kung unsa kasakit mahimong katawanan. Katawanan DJ Kimiat,
tungod kay naglaom ka nga tumano niya ang iyang mga saad. Ako DJ Kimyat, naglingkod ko ato sa gawas sa amo ang balay nga murag buang. Gahuwat ko sa tawo DJ Kimyat nga wala jud ay planong mo adto. Pag alas 2 sa kaadlawon DJ Kimyat, ni text siya nako, ana siya. Sorry ha, nakatulog ko. Maura. DJ Kimyat, lami kay siyang balikason. Lami kay siyang adtuon, sulungon, sagpaon. Pero kahibaw ka, unsay masakit DJ Kimyat? Nitubag ra kog, okay ra, amping. Naglagot ko sa akong kaugalingon DJ Kimyat. Kay mooro joy nasulti nako. Ing anak ko kabugo DJ Kimyat tungod sa gugma. Hangtod sa hinahinay nang naklaro ang iyang mga kausaban. Usahay mawara siya kalit. Pipila ka days nga di magparamdam. Di mo tubag sa akong mga chat. Usahay makadungog ko gikan sa akong mga barkada nga naa daw siya'y kauban nga laing babae di as maiyala DJ Kimyat. Pero kada i-confront nako siya, muingon ra siya og sorry. Mangayo ra siya pasaylo nganong dili siya ka-reply. Mangayo siya pasaylo nganong mawara siya galit. Muhatag siya rason. Ako pod mupasaylo po dayon. Kay maumanggod na akong problema DJ Kimyat, dali kayo kong mutuo sa mga tawo nga akong gihigugma. Muingon dayon si mama nako DJ Kimyat, kay si mama nakabantay naman ana siya. Anak, kung kahibaw ka mo pasaylo, dili magbugat imong dughan. Sakto man si mama. Pero sakto ba nga pasayloon gihapon nako siya bisag balik-balik na? Wala siguro kahibaw si mama nga usahay ang sobra nga pagpasaylo may makaguba sa imong kaugalingon. DJ Kimyat, nakahinundom gyud ko sa akong birthday 2 years ago DJ Kimyat. Gidala ko ni Andre sa Tops. E di syempre, kilig kayo ko, happy ko, kay nice na ang Tops ato. Pero kahibaw ka DJ Kimyat, abig jud na kog mga on me og kanang kuan, mga on me restaurant dito. DJ Kimyat, gismagol namo ang tempura og iced tea nga gipalit namo sa 7-Eleven. Okay naman, may problema. Kasi importante kuyog nako siya. Bugnaw kayo ang hangin dito. O grabe ka nindo tan-awon ang Cebu. Gikan sa taas, klaro kaayo ang suga, labi na ang suga sa Sisilex. Ug sa unang higayon, sulod sa dugay na nga panahon, nag-contemplate ko DJ Kimyat, and I was thinking, oh, basig okay na gyud me. Katong mga pangluod nako before, wala na to. Okay na jud ming duha. Hangtod sa kalit nga mitingog iyang cellphone. Wala unta nako tuyo a DJ Kimyat nga mutan-aw. Pero nakit-an nako. Di ko mutuo ani nga wa ni mo tuyo ang mutan-aw. So pakero kayo ko mga ka-vibe. Sorry. Wala unta nako tuyo ang mutan-aw pero nakit-an jud nako DJ Kimyat. Nakita nako ang message. Miss Natika Love. DJ Kimyat, mura ko gilubong nga buhi ato nga higayon. Nangurog ang akong kamot DJ Kimyat. Og kahibaw ka DJ Kimyat unsay pinakasakit? Katong nangutan ako kung naa ba siya lain. Dugay kay siyang nakatubag DJ Kimyat. The silence is deafening DJ Kimyat. Eh kung wala, pila rin pagtubag og wala uy. Dito na ako nakasabot sa tinuod. Dugay ka siyang nakatubag. Ingon siya. Mara, pasaylo ako. Maura gyud ang iyang gisulti. DJ Kimyat, lami kayong ilayat gikan sa Tops. Grabe kasakit. Pag uli na mo DJ Kimyat, wala meeting ganay. Pagabot na ako sa boarding house, wala dahin ko ni sulod. Nilingkod ko sa gawas. Sakto ni taligsik hangtod sa nag-uwan. Nitan-aw ko sa mga sakyanan nga ng labay. Ug dito na ko na-realize DJ Kimyat nga kapoy na di ay kaayo ko. Kapoy na kaayog pasaylo.
Kapoy nakaayog sabot. Kapoy nakaayo sa tanan. Kapoy, no? Pero wala ko nakigbulag niya, DJ Kimyat. Tungod kay gihigugma pa nako siya. And siguro ka na ang problema. Ako ang problema. Kay usahay manggo DJ Kimyat, dili man enough nga gugmara ang himong rason para magpadayon sa usa ka relasyon. Pero DJ Kimyat, ambot nga no? Maybe I was believing in a fantasy. Nga ma-okay ra ang tanan tungod kay gihigugman ako siya. Mao nang bisan pa man o klaro kayong naa siya'y lain, wag gihapon ko nakigbulag. Stupid, crazy, me. Nilabay ang mga buwan, nagpadayon among relasyon, bisag wa na gyud ko'y pagsalig niya. Kana bitong murag balay DJ Kimyat nga gikaon sa anay or sa anay. Ning ana DJ Kimyat, no strong foundation, but I still love him. Ligon tan-awon sa gawas, pero sa sulod, gamay nalay kuwang, hagsa ang balay. During that time, DJ Kimyat, the toll was not just emotional, but also physical. Di na ko katulog, DJ Kimyat. Ato nga time na paranoid ko. Sige na kog check sa iyang cellphone. Basta manawag ko DJ Kimyat, dili niya to bagundayon. Mura kog mag-anxiety, mangurog ko DJ Kimyat. Ug kada gabi DJ Kimyat, mangutan ako sa akong self. Am I not enough? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Nganong dili pa man ko igo para niya? Usa ka adlaw DJ Kimyat, dito may karbon na mali. Nagkuyog mi nga namalit og prutas, kuyog na ako akong mama. Init kayo kay udto. Baho ang hangin, labi na nga naa sa karbon. Samtang naglakaw mi, sige siyag text. Pangutanan nako kung kinsang iyang ka-chat. Matod pa niya, kauban ako na sa opisina. Pero DJ Kimyat, kahibaw na ka sa feeling DJ Kimyat, nga kanabitaw na kay madawat nga chat, pero klarong bakak, pero imo na lang gihapong tuuhan, kay lagi gugmaan ka, ing ana yun DJ Kimyat. Ambot nga no, nganong nituog gihapon ko, kay maybe naglaom pa ko nga basig mausab pa siya. Ing ana yun siguro DJ Kimyat. I don't know why I'm holding to something. I don't know if it still exists. Pag uli na mo DJ Kimyat, nag-away pa mi sulod sa jeep. Nagsugod ra sa gamay nga pangutana, anak ko niya, kinsa imong ka-chat. Kalit siyang nasuko. Ana siya, sulod sa jeep DJ Kimyat ha, and I'm not exaggerating. Ingon dayon siya, kapuya ni Mumara oy. May nalang gani dili puno ang jeep DJ Kimyat, pero naay mga laing pasahero nga nakadungog. Naapay usa ka tigulang nga sigig tan-aw nako nga murag naluoy nako DJ Kimyat. Ug ako naningkamot ko nga dili ko muhila kay uwa og yun kaayo. Pero nibigay gyud ko DJ Kimyat. Padulong sa amoa sa labangon, kalit nga nitulo ang akong mga luha. Walay nitabang nako. Ako igor ako sa pahipi o pagpahid sa akong mga luha DJ Kimyat. Way nang hilabot. Siguro, naanad na bitaw ko DJ Kimyat. Or maybe naanad na po ang mga tao nga makita og babae nga mohilak tungod sa gugma. Pag naog nako, nilakaw ko diretsyo. Bisag sige siyang panawag nako. Nisulod ko sa ako ang boarding house. Nasakitan ko sa iyang gibuhat. Niuli ko, natulog. Ug siya niuli pud siya. Pero pagkagabi DJ Kimyat, pag mata nako, ako pa'y gihapon ang unang ni text. Bad trip maning bayana. Pagkagabi DJ Kimyat, ako pa gihapon ang unang ni text. Ako pa'y nanghayog pasaylo. Text na ko niya. Pasaylo ako kung nakasamo ko. Hangtod karon DJ Kimyat, baka una-una gihapon ko, nganong ako pa man gihapon ang nanghayog pasaylo, bisan paman ug ako na ang nasakitan.
Ato nga tayong DJ Kimyat, uwaw kayo kay daghan kay mga taong nagtanaw namo. Naulaw ko sa iyang gibuhat. Pero kahibaw ka DJ Kimyat unsay mas ulaw? Naulaw ko sa akong self. Tungod kay nagpagkabugo jud ko tungod sa gugma. DJ Kimyat, pagkagabi ana, text na pud ko niya. Kaon na ka? Ako pa'y nagpalo up. DJ, makahuna-huna na lang ko ba? Usahay nganong bisan ako na ang pirming masakitan, ako paghihapon ang mga musta. Like, ako pa'y mahadlok nga nasuko siya. Or ako pa'y mahadlok nga ako'y nasakitan. Munang usahay, bisan pagsakit niyang gibuhat, magpaasit na lang ko nga wala. Kaya gano, ako ramang gihapo yung mga musta. DJ Kimyat, mahapi na lang gani ko sa pipila ka mga panahon nga dili mi mag-away. Nay usa ka semana nga murag okay mi. Chat-chat ming duha, kilig-kilig. Nya kalit na pud siyang mawa. Walay chat, walay tawag, wa tanan. Hangtod sa usa ka adlaw nakadawat kog message gikan sa usa ka unknown number. Ang text sa unknown number, undangi na si Andre. Kami na. Pagkataod-taod, na ini-message nako nga ang account kay inincheck ang pangalan. Profile picture nilang duha ni Andre. Naggakos, nagkatawa, malipayon. Ako DJ, wala. Hilak na lang ko dayon. Paas if ako nga na-shock pero kahibaw na ko daan nga nailain. Pag human sa akong trabaho ni J. Kimyat, nisakay kog jeep, padong sa SRP. Padong sa plaza, og niadto kog SRP. Dito ko nilingkod sa may seawall, samtang kusog kayo ang hapak, sa bawd, ug hangin gikan sa dagat. I asked myself, DJ Kimyat, hangtod kanus aman ko mag-ingon ani. Kay usahay bisan unsa or bisag unsa nimo og hatag og chance sa usa ka tawo, dili gyud siya mausab. Og usahay ang pinakalisod is not leaving. Leaving is not hard. What's hard is accepting the fact nga wala na gyud. Moto DJ Kimyat, pag human ato ni uli ko. Pag uli na ako, kalit siyang naabot sa balay. Nagdala siya og sunflower, nangayo siyag pasaylo, ning hilak. Niluhod sa ako ang atubangan. Ug tungod kay gihigog, mapaman gihapon na ako siya, giabrihan na ako ang pultahan, ug ako siyang gipasulod. Dili lang sa balay, kundi balik sa akong kasing-kasing. I know, maglagot muna ako sa akong pagkabugo ug pagkamartir. Sorry. Nahigugmara. Mauto DJ Kimyat ang pinakadako na kong sayop. Because after that week, nakahibaw ko or nasayran ako nga dili ay tinuod ang iyang mga gipangingon sa ako pagpangayo niyag pasaylo. Ingon siya, dili daw to tinuod, ingon siya, gibuwagan daw niya ang babayi. DJ Kimyat, wa daay niya buwagi ang babayi. Nangayo daay siya pasaylo, kay nasakpan ako siya. Pagka na lang. Nagkita gihapon sila DJ Kimyat. Usa kahigayon, nisulod kog internet cafe DJ Kimyat, diya sa may Veles dapit. Unya, after na akong nisulod og internet cafe, nisakay kog jeep pauli or padalong Fuente. Pag-abot sa may Robinsons, DJ Kimyat, nakita na ko siya sa Pika side sa dalan. Na siya'y kauban nga babae. Kalaming sulungon DJ Kimyat, sweet kay sila sa babae. Nagkatawa. Muragikan silang ng grocery. Siya pa'y gabit-bit. Unya ang babae nagkupot sa iyang abaga. DJ Kimyat,
Mura jud ko gibubuan og bugnaw nga tubig ato nga moment. Kay samtang ako halos di na lang gani ko mukaon DJ Kimihat kay para lang makatabang sa akong mama. Halos wa na lang gani ko itulog para lang ma-communicate niya. Grabe na akong anxiety. Grabe akong effort para ma-okay me. Pero siya, didto dahil siya nihatag og effort sa laing babae. Bisan pa maglami sulungon, lami silang sagpaon. Wala ko ni dool. Nagbarog lang ko sa pika side sa dalan ug nipatulo sa ako ang mga luha. And you know what hurts DJ Kimiat? Nakitaan ko niya. Pero wa ko niya tagda. As if I never existed in this world. Ug wala gyud ko ibili sa iyahang kalibutan. Pag-abot na ako sa boarding house, wa ko ni kaon ni Jikimet, way gana. Nihigda ra ko. Ug tibuok gabi pirti na kong bakho ug hinilak. I kept on asking myself, unsa may kulang nako? Unsa may naa niya nga wa nako? Gibuhat naman ako ang tanan. Lawas, kalag, effort, tanan. Makagool DJ no? Pero for sure makagool nga maglagot. Pero sige lang, sabtalang ko ninyo. Nahigugmar ako. Kanabitang maabot na sa punto nga magduda na ka sa imong kaugalingong pagkatawo. Tungod kay wa siya'y pakini mo. You doubt your own value because the person that you love does not value you at all. Usahay DJ Kimiat, mutanaw ko sa samin. Naapalang ko'y kwarta, magparitoki, guro ko para mugwapa ko. Unsa man magpadako kog tutoy. Magpahamis ko, maglutatayon ko. Boring ba ko? Dili ba ko worth it pilion? Unsa may gibuhat anang bayhana sa catering nga din ako kayang buhaton? DJ Kimiat, nag-self-pity ko sa akong self. Pakaguol DJ Kimiat. Because I know, tungod sa akong kahadlok nga mawala siya, nawala na ang ako ang kaugalingong self-worth. DJ Kimiat, abi ninyog mauna to. Nisamot pa DJ Kimiat. Kay lagi, dili na ko siya atubangon. Dili na ko siya awayon. Dili na ko sila sulungon kung makita na ko sila. Mas nidaghan ang bakak. Mas nidaghan na ang mga away. Usahay DJ Kimiat, maadto siyag balay nga hubog. Usahay, kung mangutan ako, masuko na yun siya. One night DJ Kimiat, di sa may manggo, nakita na ko siya. Ito isa. Pero sa dili pa to DJ, daghan pa gyud kaayo kog mga problema DJ Kimiat. Nga wala gisulti sa bisan ni bisan kinsa. One night, niadto ko sa iyang apartment DJ Kimiat, kay taga Mabolo man ni siya, niya ako taga Labangon. Ako siyang giadto sa ilang apartment DJ Kimiat, kay 2 days na siyang wa nitubag nako. Nagdala pa kog lugaw o donuts kay para pasalubong niya. Abi na kog sakit. Sa una man good, basta masakito na siya, katong okay pa mi, dala na ko siya lugaw o prutas o mga anything that sweet para ganahan siya mukaon. Pag abot na ko dito DJ Kimiat, wala ini abli sa pultahan. Pero kahibaw ko nga naa siya sa sulod, kay naa ang iyang sapato sa gawas. Naghulat kog halos 1 ka oras. Sige kog tuktok, sige kog pangayo, hangtod sa nakadungog ko og katawa gikan sa sulod sa kwarto DJ Kimiat. Katawa sa usa ka babayi. DJ, nangurog akong tuhod. Nihuot akong dughan. Lami na kayong manghagis. Pero kahibaw ka unsay gibuhat nako. Nilakaw ra ko. Kay ngano, mahadlo kong makita nila
mahadlo ko sa tinuod. Nahadlo ko nga kung masaksihan yun na ako ang tanan, mapugos kog dawat nga wa na gyud. Because I'm holding on to a hope. Di ko ganahan bitaw nga sagpaon sa kamatuoran. Kay usahay bisag gisagpa na ko makadaghan, mutuog gihapon ko nga pwede pa. Pag-abot na ako sa amua, naghila ko sulod sa CR aron dili madungog sa akong mama. Ako rang gipaagas ang gripo aron matabunan ang tingog. Og dito ko nakatry DJ Kimyat nga kanabitong hilak hangtod sa di na ka makaginhawag tarong nga hilak. Napay one time DJ Kimyat, kahibaw ko nga birthday di ay sa iyahang laing uyab, iya kining gikuyugan. Nakahibaw ko kay nakita ko sa iyang shared post. DJ Kimyat, nag-overnight stay sila sa usa ka resort diha sa Lapu-Lapu. Happy kaayo, nag-candlelight dinner, malipayon kaayo sila. Samtang ako DJ Kimyat, wala. Duty, usahay, daghan pag overtime, 12 hours pa ang duty DJ Kimyat. Unya muuli, depressed, broken, waiting for him to come back. Halos kada oras na lang kong maghilak. Kada musiar ko DJ Kimyat, muhilak ko. Kadang naay magpatukar og sad songs diha sa akong gitrabahoan, kalit nga mutulo akong luha. Kanabitong bisan pa og sakit na kayo sa imong dughan, you need to smile tungod kay kinahanglan nimong manginabuhi. Tungod kay kinahanglan nimong mabuhi. Hangtod sa mauna ni DJ Kimyat sa Manggo, iyang kong trabaho ato DJ Kimyat, iyang kong duty, kapoy kaayo ko. Isa kay kong habal-habal kay gabi ina. Paglabay namo sa usa ka bar DJ Kimyat, nakita nako siya, kauban ang iyahang babae. Naggakos, nagsinabakay, murag mga walay sala. DJ Kimyat, murakog gisudlag daotang espiritu ato DJ Kimyat. Niingon ko sa driver sa habal-habal, kuya, ihunong sa ambot unsay nisulod sa akong huna-huna. Nilakaw ko padung nila bisag gakurog ang akong tiil. Ako silang giduol. Pagkakita niya nako, shock siya DJ Kimyat. Mara. Ako siyang gipangutana. Andre, kapila pa man ko nimo pasakitan. Mura dyan ay nasulti na ako, DJ Kimyat. Mura dyan ay napangutanan ako. Bisan paglami mangaway o lami mag-iskandalo, wa na ko'y kusog para mangaway. Wa na ko'y kusog para mangayog explanation. Kapoy na dyan kaayo ko. Sa unang higayon, DJ Kimyat, sulod sa 7 katuig nga relasyon, I left the question and I left him. Wa jud nako siya lingia. Thinking ani biya ko. Pero DJ Kimyat, dili di ay ingon ana kasayon ang pagbiya. Naugtas na ko mga ka-vibes. Ay, Ginoo ko ni mo Mara. Okay, sige, padayon ta mga ka-vibes ha, taas-taas pa. Dili di ay ana kasayon ang pagbiya, DJ Kimyat. Kay bisan og nilakaw nako palayo niya atong gabi una, ang akong dughan nagpabilin gihapon, or sa akong dughan nagpabilin gihapon ang iyahang pangalan. Pagabot na ako sa boarding house, nisulod ko sa kwarto, nilingkod ko sa sahog, ug didto DJ Kimyat, nagbako kog hinilak. Kanabitong hilak nga murag batang giilugan og kindi nang nga nagtantrums, kanang hilak nga wala kahibaw kung unsay buhaton nimo sa imong kaugalingon. Naghuot akong dughan ni DJ Kimyat, naglisod ko ginhawa. Ug kahibaw ka ni DJ Kimyat, bugo jud kayo ko. Kay during that time bisag human sa tanan yang gibuhat nga pagpasakit nako. Siya gihapon akong gihuna-huna. Kung nakauli na ba siya, ulan ra ba, unsay gisakyan niya, basig hubog siya nga mag-drive og motor.
Nakakaon na ba siya? Hubog ba siya? DJ Kimyat, makahadlok, mabugo sa gugma, no? Makahadlok. Karang bisan ikaw na ang giguba, ikaw gihapon ang nagatiman sa tawo nga niguba nimo. Alas 3 sa kaadlawon, DJ Kimyat, nakamata akong mama kay siguro nakadungog siya sa akong hilak. Kalit siya nga nitupad nako, samtang ako naghigda sa sawg. Wala ko nitingog. Dikuptan ra niya ang akong kamot. Og dito ko nihilak, DJ Kimyat. Ingon ko, ma, kapoy na kaayo ko. Ingon si mama, kay baw ko nak. Ingon ko, ma, nganong bisag unsaon ako, ma, gibuhat naman ako ang tanan, nganong dili man gihapon ako ang iyang pilion. DJ Kimyat, hangtod karon ka na makahinumdum ko ato nga pangutanan ako ni mama, sakit jud gihapon kaayo kay tinuod man. Gihatag na nako ang tanan, panahon, pagsabot, pasaylo, gugma, lawas ug kalag, effort, tanan DJ Kimyat, hangtod sa bisag unsay ipabuhat niya nako, buhaton nako DJ Kimyat, apan sa katapusan dili di ay gihapon ko igo. Nagmatara kog morning, DJ Kimyat, hangtod sa nahayag na lang, wajud ko nakatulog, DJ Kimyat. Ug unsay coping mechanism nako, DJ Kimyat? Siguro magkatawa mo. Ang coping mechanism nako, DJ Kimyat, every time nga pasakitan ko niya kay magsikog huna-huna sa among mga firsts. Ang first I love you namo, ang una namo nga laag sa busay, ang unang higayon nga nag-holding hands me. I-remember nako ang tanang mga nindot para lang musapaw sa sakit, pero masakit manoon. Ikahibaw ka nga handumana na lang ang tanan ug dili na mabalik pa. Pagkabuntag, ni duty ko nga hubag kay kong mata. Wa itulog. Nanguta na akong kauban. Anong hubag man imong mata? Ningisi lang ko, ingon ko, maray kapoyra ko. DJ, naanad na ko anang anang nga klase sa bakak. Kanang maingon ko nga okay ra ko, bisag dili god, bisag deep inside you're torn into pieces. Mga alas 12 sa udto, DJ Kimyat, kalit siyang nanawag. Wapod na ako tubaga, isog-isog ba. Nitawag na pod, tawag na pog balik. Hangtod sa nihunong siyang tawag ug ni-text siya nako. Ingon siya, please, tubaga, storya ta palihog. DJ Kimyat, lisura bitaw ng kahibaw ka nga di na siya maayo para nimo. Pero basta mangayo siya chance, mugaan jud imong dughan. DJ Kimyat, lami kayong balikason akong self, kahibaw jud ko. Kahibaw ko nga he's not healthy for me anymore, pero every time nga mo atry siya approach nako, ngay akong lambing-lambingon, ganahan siya makikistorya nako, mubigay sad ko, buguan ako, no? Every time nga mo chat siya nako, DJ Kimyat, murag ganahan gihapon kong mutuo. Muna nga pagkahuman sa akong trabaho, nakikita ko niya. Dito ko nadapit sa Fuente. Kanang overpass bitaw, DJ Kimyat, dapit sa may Robinsons, diha mi. Pagkita na ko niya, kita na ko siya, hubag ka iyang mata, nga murag gahilak. Sa tinuod lang, DJ Kimyat, ganahan kong masuko. Ganahan kong sagpaon siya. Ganahan kong sukmagon siya. Pero sa dihang nakita na ko siya, nga muragikan siyang naghilak, naluoy ko niya. Ing ana ko kawik, DJ Kimyat, ing ana ko kahuyang. Dali gyud kaayo ko malumos sa akong gugma para niya. Ingon siya nako, Mara, sorry kaayo Mara. And I ask him, anong sige naman ni Andre? Hilom ra siya. Nanapod ning deafening silence, DJ Kimyat. Kaya nang kahilom nga mura kog mamatay kay usahay, DJ, masakit ang mga tubag nga wala gisulti. Wa siya ni tubag, nisulod mig Fuente.
medyo taligsik gamay. Daghang kayong tawo na mga nag-jogging, daghang sakyanan nga gadagandagan. Kana bitong padayon gihapon ang lihok sa kalibutan. Samtang akong dughan labihan nga nasakitan. Nitubag siya nako DJ Kimyat, ingon siya. Naglibog lang kumara. Sakita DJ Kimyat ay. Siya naglibog. Pero ako sigurado kayo ko niya. Siya naglibog ra. Bullshit kay nga rason DJ Kimyat. Pero bisan pa man, gipasaylo na pud nako siya. Pag uli na ako atong gabi una, nagtapad mi sa jeep. Ako siyang gigakos og hugot kaayo. Kay dugay na kong wa nakahag niya. Samtang nagakos ko niya, patulo sad ko sa akong luha. Because I know deep inside me, DJ Kimyat, na after how many days mo cheat na pud ni siya. Kay baw ko nga di jud ni magdugay. Pero ni padayon gihapon ko. Kay usahay mas mahadlok manggudta nga mawad-an kaysa mabilin sa kasakit. Nilabay ang pipila ka buwan. Nagkagrabe naman DJ Kimyat. Usahay mag-away mi sa cellphone hangtod kadlawon DJ Kimyat. Usahay akong tawagan ako siya og almost 30 times pero dili gyud motubag. Ug kada dili siya motubag daghan kaayog mga senaryo sa akong utok. Mag-overthink ako DJ Kimyat. Basig na napod siya ilain, basig gikapoy na siya nako, basig di na gyud ko niya love, DJ gikapoy na gyud kaayo ko. Not just physically but also emotionally. Murag kada adlaw kong naay gidala nga bato sa akong dughan. Kada adlaw na lang kong gamaoy. Usa ka gabi DJ Kimyat, nag-overtime ko mga 11 PM. Pauli na ko. Diya sa may Jones gihapon DJ Kimyat. Nitan-aw ko sa bintana. Samtang nagdagan ang jeep. Daghan gihapon tao bisag gabi na. Nay namaligyag balot sa kilid. Nay mga estudyante nga sigig katawa. Ako naglingkod ko sa jeep padung uli. Nga hilom kaayo. Kalitra kong nihilak. Walay tingog. Nitulo na lang ang akong luha samtang nagtanaw sa mga suga sa dalan. And I realized nga dili na di ay ko malipayon. Karon pa ka naka-realize? Ginoo ko alas 10:32 na, karon pa ka naka-realize? I realized DJ Kimyat nga di na ko malipayon. Dugay na di ay kong dili malipayon. Ug naanad na lang ko sa kasakit. Pag abot na ako sa amua, natug na si mama. Nag-init kong tubig para mangapi. Pero pagkupot na ako sa tasa, DJ Kimyat, nakurat ko kaya nagkurog ang akong kamot. Ug didto na ako nasabtan DJ Kimyat. Nga dili na lang di ay akong heart ang naguba. Hasta po di ay akong lawas. Wa na ko'y taraw nga kaon, wa na'y tulog, sige lang kong hilak. Ug unsay pinakabatian na DJ Kimyat, ako ray gadalaan na tanan. I wanted to be strong pero sa tinuod lang, dugay na kayo kong gikapoy. I wanted to pray mong niadto kog Simalawan Sunday. Sayo sa buntag ko nilarga ug niadto kog South Bus Terminal. Samtang nagbihi ang bus, sige ra kog katulog. Kay wa gihapon ko'y tarong nga pahuway. Pag abot na ko didto, daghang kay tawo. I looked for a silent place to pray. Pag humanughawk, ampo ko na uban nga naghilak, na uban nga nanagkot og kandila. Ako nilingkod ra ko sa usa ka bangko sulod sa simbahan. And DJ Kimyat, for the first time, nagampo ko sa Ginoo. Ang akong prayer is dili ang mubalik siya. Wala sad ko nagpray nga mausab siya. Ang akong gipray ni Lord, ingon ko, Lord, tabangi ko nga makalimtan siya. Nang limbaw to kong balahibo, guys. Ingon siya. Ang akong prayer ni Lord, Lord, tabangi ko nga makalimtan siya. Kay lisod kaayo.
Bisag kahibaw ko kada adlaw nga ginabinuangan ko niya. Padayon gihapon ko. So maura na giampon ako ni Lord. Natabangan ko niya nga makalimtan siya. Ug nganong gahilak ko. It's because of the prayer. The prayer is very strong. Bubo ra kayang prayer do. Lord, tabangi ko nga makalimtan siya. Pag uman ako ampo, DJ Kimyat, nahilak ra ko. After na akong niadto si Mala, pag uli na akong Cebu, ni text gihapon ko niya. Pastilan. Mara naman sus Ginoo ko, emosyonal na kay mi diri, ni text gihapon kag una. Niya na ako, nauli na ka? DJ usahay makahuna-una ako nganong ingon ani ko oy. Nganong nga bisan pa mag-unsaon niya pasakit na ako di gihapon ko kabiya. Og tingali mao jud na ang pinakadelikado sa usa ka klase nga gugma, kanang mawala na ang imong kaugalingon kay siya nalay perming naa. Usa ka gabi DJ Kimyat nag-away na pud mi sa tawag. Ingon dayon siya. Nganong di makamutuon ako? Tubagpod ko. Nganong sige makagpamakak? Kalit siyang nahilom. Dayon iyang gisulti DJ Kimyat. Ang sentence nga hangtod karon, sakit gihapon kaayong mahinumduman. Kapoy na pud ko nimo. DJ, dito na ako na-realize nga husto na. Kaya ang tawo nga akong gihigugma og taman, di kapoy na pud ay nako. Human sa tanan akong gisakripisyo para niya, human sa tanan akong pagsabot niya, siya pa'y kapuyon? Buisit. Huwag ko nitubag DJ Kimyat. I dropped the call. Sa tibuog gabi ako rang gitutukan ang cellphone nga mura kog buang. Akong gitutukan ang cellphone waiting for him to call back. Pero wala. O DJ kahibaw ka, unsa ka sakit? Kana magpaabot sa tawag sa usa ka tawo, hindi mo abot. Murag kada minuto DJ Kimyat hinahinay kang ginapatay. Kanabi taong every minute seems like an hour. Hangtod sa nakatulog ko nga nagkupot sa akong cellphone. Nung pagkabuntag, wala gihapoy message para niya. O gikan niya. Dito yung ko nasayod nga, or dito na ako nirealize nga usahay dili day enough nga buutan ka. Dili day enough nga loyal ka. Dili enough nga tinuod imong gugma. Kaya kung dili yun ikaw ang pilion sa tao, dili yun, bisag unsaon nimo. One night, nag-ulan DJ Kimyat, gikan gihapon kong trabaho, hilak gihapon ko pag-ayo DJ Kimyat, ato nga time, nag-tripping ko DJ Kimyat, gikan sa trabahoan, naglakaw ko pa uli. Naglakaw ko, nagpasing-uwan, dungan sa pagpatak, sa uwan, ang pagpatakpod sa akong luha. Pag-abot ako sa boarding house, nakitaan ko ni mama nga basa kay sa uwan. Wa ko niya badlo nga. Wa siya nangutana. Gigakos ra ko ni mama, DJ Kimyat. Samtang naghilak ko. Usahay DJ Kimyat, kana ra man di kinahanglan nato, no? Dili tambag, dili explanation, kundi usa ka tawo nga mopabilin sa ato ang kiliran bisan pagguba na kaayo ta. After that night, DJ Kimyat, wa na nako gitubag si Andre. Sige siyang tawag, sige siyang adto sa balay. Wa na nako siya tubaga pa. Kay bawo mo, DJ Kimyat, unsay nakapahadlok nako? Dili siya. Dili siya ang nakapahadlok nako. Nahadlok ko sa akong self. Nahadlok ko sa akong self tungod kay basin og makita na pud nako siya mo pasaylo na sad ko. Kay ako man ang problema, DJ Kimyat, dili man siya. Ako ang problema. Klaro man nga sayop siya. Klaro man nga angay siyang biyaan. Klaro nga angay siyang buhian. Ako ang problema. Kay dili ko ganahan nga mubuhi.
Ako ang sayop. Tungod kay ako ang nahigugma pag-ayo. Nilabay ang mga bulan, hinahinay kong nakabangon. Usahay, para lang makamove on ko, mga tumindi sa may El Corso di J. Kimet, mutan omig sunset. Usahay mo ato kog simala aron magampo. Magampo di J. Kimyat, ug akong pagampo dili na hangyo, kundili pagpasalamat sa Ginoo. Kay gitabangan ko niya nga makalimtan siya. But dili ko bakakon di J. Kimyat ha. Kada makahinumdum ko niya, well, sakit gihapon. Pero di na pareha sa una nga mura kog mamatay. One night DJ Kimyat, nisulod siya sa restaurant nga akong gitrabahuan. Pagkakita na ko niya DJ Kimyat, nibalik ang tanan. Ay, peace. Nibalik ang tanan DJ Kimyat. Pagkakita na ko niya. Ang siomay sa tisa, ang city light sa busay, ang mga saad, ang mga bakak, akong gugma para niya. Nibalik DJ Kimyat. Ingon siya nako, Mara, pwede ta magstorya. Nitanaw lang ko niya. Ingon ko, unsay istoryaan nato? Kalit siyang nihilak DJ Kimyat. Ingon siya, Mara, gimingaw ko nimo. Kaya ba ka DJ Kimyat, sa una, makaingon kong igo na nga rason para mo balik ko. Pero amazing DJ Kimyat. Amazing because karon dili na. Ingon ko niya, ug nangayo kag pasaylo, gipasaylo na tika. Pero di nako. Dito na ako na-realize nga, wa na ko'y kasuko, wa na'y kalagot, ug labaw sa tanan, wa na'y gugma para niya pareha sa una. Niya ko niya, kahibaw ka unsay pinakasakit, Andre? Dili tungod kay nag-cheat ka, kundi tungod kay gihimo na akong excuse ang akong gugma para pasakitan ko nimog balik-balik. Nihilom siya ato ni J. Kimyat. Sa unang higayon murag nakasabot na gyud siya kung unsa iyang nabuhat na sala nako. Pero kahibaw ka, DJ Kimyat, ako siyang gisultian anak ko. Sige lang Andre, gipasaylo na tika. Ug tinuod jud na DJ Kimyat. That's true. Gipasaylo gyud nako siya. Dili tungod kay deserve niya, kundi deserve nako ang peace of mind. Deserve nako nga mo let go sa tanang kasakit. Because forgiving that person or forgiving a person is the final act of letting go. Pero this time, gipasaylo na nako siya. Nako siya baliki DJ Kimyat. Kaya doon naman yung mga tao nga kaya pa nimong mapasaylo. Pero di na nimo kayang i-welcome balik sa imong kinabuhi. After ato DJ Kimyat, nilakaw siya. Walay drama, walay happy ending. Nilakaw siya DJ Kimyat. Ug ako, nagtanaw ako sa portahan pagawas niya. Hilom. Dili tungod kay gusto pa nako siya, kundi tungod kay adunay parte sa akong kinabuhi nga nibiya na. Ug ang pagbiya ni ini mo'y nakahatag og kalinaw sa akong dughan. DJ Kimyat, I am not okay. Di ko musulti nga okay na ako karon. Usaya makahinumdum gihapon ko niya, labi na akong mga tumi sa mga lugar nga among adtuan. Usahay sakit gihapon kaayo basta makadungog ko sa among favorite song. Usahay makahuna-una gihapon ko kung unsa kahay kinabuhi namo kung wa siya nagbinuang. Unsa kahay kinabuhi namo kung kami ang nagkadayon. But I've learned that in love, dili tanan happy ending. Usahay ang pinakatinuod nga gugma, mauto ang panahon or mauto ang gugma kung diin kahibaw ka kung kanus ang mubiya. Ug usahay ang pagpasaylo dili
para sa mga tawo nga nakasakit nimo, kundi para sa imong kaugalingon. Aron makaginhawa ka pagbalik. Aron makatulog ka nga walay kasakit ug kalagot sa imong dughan. Aron makamata ka nga dili pirming maghulat sa mga tawag nga di na gyud mo abot. Maorto DJ Kimyat, oy, kay bawo kong gikutas mog basa sa akong storya ug paminaw sa akong storya. Andre, kung makadungog man gani ka ani. Ug sa mga parehas nako nga sige na lang og pasaylo bisan og pirmi nang naguba, pirmi nang nasakitan. Hinaot nga apilo ninyo sa inyong pag-ampo. Ang pagtabang sa Ginoo nga makalimtan ang taong angay nga kalimtan. Ug strength gikan sa Ginoo nga mobiya sa mga taong angay biyaan. Kay dili tanan nga imong gihigugma para gyud sa imuha. Salamat DJ Kimyat sa pagbasa sa akong storya. Truly yours, Mara.